Ano to mga tiil no? Sayang ba yapon to siya? Ay kay guwapa ba ito may. Hi everyone, in this video I want to share my leisure time every Sunday after service. Good morning everybody. So karon guys, may pa akong pagmatan, tapos mangilog bakod kay mag-video niya, bari kog tog charot. As usual, before I start my day, I started with prayer. Take a bath and then rated SPG, tabon-tabon ta. Oh my God! Wow! A few moments later. Hey guys, padung nami mo simba guys, nya mag-picnic mi guys. Nya magdali-dali ko guys kay wala pa ko naka-makeup guys. Nya pag-abot na mo sa simbahan guys, as usual nagdara-dali ka jud ko og makeup guys, nugo sa CR guys. Nya nagdali-dali ko og pahanay sa akong kilay charot no. Nya paghuman guys ang ibutangan po akong aping guys para marong malaysyo-laysyo po ta guys. Nya dugay kay tamahumanan na nga tong pagpangarte no. Pero di ay guys no, wala ko kabutag oras na no. Manana ako mag-makeup ko guys. Kapilaran na ka minuto guys, humana ko guys. Okay. So, humana na mag-eyeliner, nag-eyeliner. Ako lang ipakita ninyo guys, kung saan, unsan ho, pagka look fresh ba sa akong mga picture-picture, sa mga pictorial. Dili kay iPhone, naka-iPhone, but sa ako adyo mga paglalakaw guys, basta gadyo gusto ko mag-aura-aura guys, gusto dyo ko mag-makeup, dyo ko dapat guys. Para matabunan ng mga bugas-bugas ng mga scars, dapat hindi malalaman ng ating mga kahapon. Yung mga nangyari sa atin kahapon, charot na. So, tapos na ako guys, at saka pupunta na ako for service. So muna na guys, so nahuman ako og pangarte guys, nya mulakaw na ako, magawas na ako as I'm going to gawas-gawas guys. So muna ni worship time na, nya dili ako mag-video kay para pod kanang naay maka-focus ko sa wali nya. Later na mag-video. Soon after. So here Lizelle is back with the team mga aura girls. So muna yung mga kauban guys, ang mga 2 little babies and akong iya guys. Ang mga 2 little babies nga padung namo dalagaw niya, feeling dalaga na charot no. Ang isa dalaga na guys, niya super guwapa sila guys no. Unya inga na gadyo na di ba? Pak na kay na si Eve na siya guys. Unya the other girl, this is Ella. So si Ella is beautiful jud na siya niya. Namo niyang iya as usual, beautiful jud na siya. Mahalin ang sariling Aiden. Guwapa ko. Okay. Story sa ta kay samtang wala pa nag-picnic. So as you can see here, daghan na dyan yung mga balon. Mga balon na mo puros ra mga chichaya, pero sagdira kay muapas ra tong mami nila Ella o ni Ivane magdala og mga Ivane, sorry. Sige na lang jugog ka Ivane, namo ko amigo nga Ivane. So ang ato story karon guys is about money. So it is very hot issue karon no nga kanang nay money. Kung na kay money guys, pwede nimo mapalit ang tanan. Kung na kay kwarta guys, ha? Sa flavor sa juice. Flavor strawberry. Lagi. Oh. Lamig lang. So, naintriga sila guys, among itimpla nga juice nga strawberry flavor lang no. Murag karon pa jud na sila nakainom og juice kay lahi ila kay mga laysyo siguro ila nga juice. Nesti ra kuno ilaha guys, pang mga laysyo na siya nga style no, pero ang amoa guys is common lang. So, balik ta sa storya no. Basta na kay kwarta guys. Importante kay kastanan. Basta na kay kwarta duulonon kastanan, di ba? Basta na kay kwarta guys. Hi guys. Basta na kay kwarta guys no, gitan-aw mo ko guys. Pero dili jud pud ako gitan-aw. So good. Ato lang kanang nay. Hala na naman jud sila guys no. O di ba daghan kay sila mga gipamalit guys. Coming na sila guys. Gaterno maday duha oy. Gaterno galay ni kayo ko. Mga kambal ingon nga magputi. Waman mo kay. No, sensitive black. Adi dapat ako mga entry oh. O entry for introduction. O di ba daghan na sa kayo mga gipangdala. Gintang na siya. Sila ra diya tambal awan ni. Hala o. Murag ka mo re gadag payong. Payong na invisible. Nga na may kay. Ano ba? Yeah. Wala namin na soft drinks for healthy living. Nga na kayo siya lagi pamalit. Nahiya na mi guys. Tita Jenna ni mo. Dahil nahiya na dahil.
Kali. So inga na ra jud na guys no basta naa kay kwarta na di kay kapalit. Importante kay ang kwarta guys. Okay na kutsara. Money is so powerful. You can buy everything. Charot bisag wa pa na buy everything. Rice. Na kutsara diha. Mga ano to uy. Mga ano ta? Note, money Disclaimer, is dili may not bad, dato, only okay? the love of money. Ug karon guys, magsugod na may og bambam. So nahiya ang ako ang tapad guys kay dili ko na siya ganahan makit-an ko no iyahang kayamanan sa kaunuran, charot no. Ari ra ta magtan-aw sa mga bata pa guys, aring mga baby face, nya baby pa juglawas, mga gopahon ba yan silang mga bata guys. Pagdali niya mugdako ka mo ipangreto sa mga kailang mga pagumangkon og mga kaygagawan, charot no. Mo ni si Evine kasamba na pug ni ron nya mo ni mo mga pagkaon guys nya kina na dapat og kanang may magkaon-kaon bito ni guys, dapat na jud ni picture pero dapat ko ganahan og mag picture ni pagkaon guys, pero sige lang ay ano lang punta karang adjust na lang punta sa itong mga kauban nga naman na guys no. Basta okay sa itong mga kauban, dapat flexible ka, dapat mura kag lastiko ba nga pwede ka ma-adjust charot no. Pero dapat imo ipakita imong buong buo guys, kanang dili ka makipagplastikan sa imong mga isigatawo ba, para sila pod nimo dili pod makipagplastikan. Imong yung hurot og buo ang imong unsa ka katinod sa imong kaugalingon para walay plastic nga moabot sa imong kinabuhi, charot. So karon guys mo na yung mga gipangkaon no. Nag-set ako sa ho ang kamera aning dapita guys kay para ang anggulo makitaan guys ang ho ang kagwapag ka-sexy, charot. Ug bahala na mo og kanang unsa yung mga reaksyon diha og nangahinog, nihilak na mo diha tungod sa ho ang mga kapilingon og unsa ba, ay bahala na mo guys, basta kay guwapa og sexy ko, charot no. Nagkatambok ba ko guys no, kani hong katbang guys, niwang ra ba ko na siya guys no, si Ate Heart may puso unya og maabot-abot sa panahon nga ako na ko'y tambok guys, sana mura gud ko good luck gud lisel. Pero sagdi ra guys kay ako guys ug nay pagkaon guys, dili ko mag-diet guys, pero og walay pagkaon guys aw mag-diet ko guys. Ana ra gyud nang tema guys, inga na rang tema sa pag-diet guys. Nya karon guys payong manihong ate guys kay kanang mag-an maguna si jagod kanang nay hadlukan og init ba. Unya apil na lang pug ko guys nga hadlukan kog init guys kay syempre guys siya muputi ra siya guys, jag ako mo itong ko magsikog pa init, charot no. Pero sa ako agad jud nga mga sa trabaho jud tinuod guys no, sa profession guys sige jud og painit guys. Mo nang kamo guys ay mo sig panundog sa wang trabaho guys nga sige painit guys, adto jud mo pa opisina jud mo permi. Nya karang daghan pa jud musugo, charot no. Lita magstorya nang ato ang trabaho guys kay very toxic, charot. Aw. Ana lang man na guys, atrong bawyon sa pagkaon guys, at pagkaon-kaon lang ta diring dapita, magsigig kaon-kaon, nalabis unsay kanon, basta naay mo libre, charot. Lami man jud ikaon-kaon guys ning kaning naay libre guys, pero kanang ikaw may mismo mo gasto guys, ay perting sakita sa dughan guys, perting sakita sa buot nimo nga ikaw gagaston just sila nangaon og taman, charot no. Joke ra to guys, basin og nay makakita ni guys nga mingon og tihika punis bisil. Bahala gud mo kung sa nisulti niyo, basta kay ako mukaon ko niya og naay mga tawo nga naasa nga tubangan og daghang kong pagkaon manghatag man ko guys, charot no. Dugay kayo mo manog kaon guys kasi supsupay nya kay ba mo ko sa imong sudan guys, chicken feet o kanang katong iluto bitaw no pagkagabi guys, katong may kanang naay adobong tiil o adobo nga kasi tawag ito batikon, adobong batikon mo to among gizzard pa kuno sa og kana sa Tagalog sa English pa chicken gizzard and chicken feet. So mangaon mi guys bisag ngani ang mga porma no, mga sexy jamo mi niya, mga gwapa pa jud mi ay bananahal sani mo na mag voice over punta niya napoy magkakanta-kanta ring kilid unya mo na guys nang mo man may kaon guys na hoy pakita guys kung saan mo mga gipangkaon mo mga tiil guys, mga nabili unya after na guys napa jud mi mga donut. What's up guys, ang ako ang kauban na ni guys nga mag video mag picture is mo ni si Evine kasi nabot mi kay mau mamibatasan ang gisik ra. Photo documentation, charot no, o mo niya nga mo ang mga photo documentation guys, mga gwapa engs kayo may arang dapita. Syempre di mawa ang picture nga nay bluffs, o di ba? O niya dili ka barya nga mong kalipay aning panahon na guys.
nang kanang mag-leisure ka nang walay huna-hunaon. So maro to guys, please like, share, and subscribe to my channel. Bye!